Maayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP. Hinaut pa ang Ginoo kanunay magauban kaninyo. Bisan pa kung unsay nahitabo dinha sa Pilipinas karon. Hinaut pa ang atong Ginoo magauban kaninyo karon. Dili ko makaibalo kung inyo ba ning makita o makapaminaw sa wala pa'y Pasko. Kay ang communication sa Pilipinas dinha sa Bisaya na daghang nadaot. So wala ko kay balo kung inyo ning paminaw sa Pasko o paghuman na sa bagong tuig. Apan ang mensahe parihag gihapon. So hinaut pa unta nga makauban kaninyo ang Ginoo karon. Sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa panahon karon. Nga kami imong gitigong gihapon, aron nga kami makatuon sa imong pulong. Kay ang imong pulong mao'y kahayag sa among kinabuhi. Lord, hinaut pa unta nga ang Espiritu Santo mao'y magatudlo kanamo karon. Hinaut pa unta among mahibawan ng tinuod nga meaning ang buot ipasabot sa Christmas. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Sa bata pa ako, usa sa akong mga gusto sa Pasko mao nga manaygon. Bisag kamo siguro karon daghang kamong experience may tungod sa panaygon. Kamo nahibalo na nga dili ang akong tingog dili maayo, apan bisan pa nga dili maayo basta panaygon okay lang pod kay daghan mo mong manaygon. So mao nay akong mahinumduman sa diri sa among lugar walay panaygon. So mao ni akong na-miss sa Pilipinas sa bata pa ko nga ang among kalipay, ang usa sa mga kalipay nga among kantahon mao kadtong kasadya ni ining taknaa. Ang among siging balik-balikon. Kasadya kalipay ni ining taknaa. Ang among kalipay sa bata pa mi nga mahatagan mi gamayng kwarta, mahatagag usa ka dako, mahatagag 5 o usay 10 mahatagan mi. So mo na among kalipay na nga nakapamasko. Kalipay usa namo nga makadawat og gamay nga pinaskuhan. So usay mo adto mi sa among sa amahan sa among bunyag, among ninong o mangayo mig pinaskuhan. So mo nay kalipay namo. Sa pagkadako na nako, akong nahibaw-an nga daghang kalipay usab sa mga tao nga sila makahatag na ang mga butang makahatag nilag kalipay. Sa akong nahibaw-an sa eksperyensya, ang mga tao makahatag nilag kalipay mao nga aduna sila bag-ong balay, aduna sila bag-ong sakyanan, aduna sila mga anak nga ilang gipaeskwela, aduna sila gwapo kayong balay, aduna sila maayong pagkaon, ang mga anak butan. So mo na nakahatag og kalipay. Apan mao lang ba na ang kalipay? Mao ba na tinuod nga definition sa kalipay? Kung wala kanang tanan, ang buot ipasabot wala bay kalipay. Kung wala kay daghang kwarta, wala bay kalipay. Kung wala kay gwapo kayong sakyanan, wala bay kalipay. Kung wala ning tanan, aduna bagyapoy kalipay ang usa ka tawo. Makakanta bagyapon kita og kasadya ni ining taknaa. Ni ining Pasko karong panahona, unsa may kasadya, unsa may kalipay nga kitang tanan sa kalibutan karon nakatilaw og epidemya, adunay coronavirus. Labi na karong bago kay adunay bagong strain,
adunay bagong variant sa sa virus. Sa Europe daghan na kaayo, daghang nagkasakit didto. Sa USA, diri sa Amerika, daghan na usab nga nagkasakit. O nagsugod-sugod na pud og daghan ang mga naapektuhan diri sa Canada. Ako usab mutuo nga sa Pilipinas moabot po ng bagong virus nga peligro kayo. Nga mo spread, dali lang kay makaspread kining bag-o ron. So, labi na usab gidungagan sa bagyo nga miagi. Daghang napinsala, daghang na disgrasya, daghang balay nga walay atop. Daghang mga tanom nga naguba, nga dalan. Daghan kaayo sa akong makita dinhi sa television. Unsa may kalipay, unsa may kasadya karong Pasko. Aduna bay pangutana nato, aduna bay kasadya ni ining Paskuha. Naabay makita nato nga kasadya ni ining Paskuha. Ang akong isulti karon kaninyo mao nga adunay kasadya gyapon. Dili kasadya nga aduna kay dako kay balay, aduna kay kwarta, aduna kay pinaskuhan. Ang kasadya, ang tinuod nga kasadya, mao nga kita nakadawat og pinaskuhan nga gikan sa langit. Nga dili ni mawala bisag bagyuhon pa, bisag naapay epidemic, bisag aduna pay coronavirus. Apan kining gasang nga ihatag sa Ginoo, nga iyang gihatag, dili kini maapektuhan sa bagyo, dili kini maapektuhan sa atong sitwasyon. Kay kini siya permanente. Ang gasa nga gihatag mao nga ang Ginoo mianhi dinhi sa kalibutan aron paglukat kanato. Kay ikaw gako, bisag kitag relihiyoso ug husto, dili kita makalukat sa atong sala. Kay ang makahuga sa atong sala mao ning ang Ginoo nga mianhi sa kalibutan nagpakatawo aron nga itubos niya ang atong sala didto sa Kalbaryo. Maunay pinakadako kay pinaskuhan nga dili nato malimtan. Kini siyang pinaskuhan, madawat ni siya bisag pobre ka, madawat nimo. Dili lang ang dato ang makadawat, dili lang ang relihiyoso makadawat, kundi ang mga tao nga ang iyang kasing-kasing duol sa Ginoo, nga mituo og misalig nga ang Ginoo lang, nga si Jesus lang makaluwas kanila, dili ang atong relihiyon. So karon akong ibalik atong tunaan kung kinsa man ni sa pag-abot niya, sa pag-abot ni Jesus gikan sa langit paingon dinhi. Ato ning tunaan og jutay kay basen og daghanang mga butang nga atong nahibaw-an nga wala di ay sa tinuod, nga wala sa Biblia. So ang ako karon magpa-remind lang, magpahinumdum lang kung unsa may tinuod nga kalipay. Na ang kalipay nato mao ang atong Ginoong Hesukristo. So atong ibalik. Wala ko kahibalo kung nahibalo mo sa tanan, apan kini just a reminder. So basahon nato sa sinulat ni Lucas Kapitulo 1. Gipaybalo ang pagkatao ni Jesus. Sa unom na kabulan nga gisabak ni Elizabeth, si Elizabeth ang inahan ni Juan Bautista, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe. Ang anghel adunay mensahe. Aduna siya ihatag nga mensahe dito sa usa ka lungsod, kinsa man siguro ning gihatagan og mensahe, gigamit sa Ginoo si ang anghel aron nga makahatag og mensahe. Basahon nato ang bersikulo 27. May mensahe siya alang sa usa ka batanong dalaga, siguro 12, 13 o 14 ang iyang edad, nga ulay buti pasabot birhen
wala pa siya nakahibalo og unsa ang mag-asawa. Usa ka dalagay nga ulay nga ginganlan og si Maria. Kadaghana na to nakahibalo nga siya ang giingon nga Birhen Maria. Kaslunon na siya. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlan Jose nga kaliwat ni Haring David. So kaslunon na sa ilaha kining kaslunon na importante kayo nila ni. Kay mura ni siya legal na nga murag asawa na mo. Pero wala pa mo nagkauban. Usa ni kadaghanan usa ka tuig ni usa mo magkauban, usa ang kasal. So legal ni siya. O ang usa ka ang ngalan niya si Jose nga kaliwat ni Haring David. Kaya mangutana mo kinsa man ni sa Haring David, nganong importante man nga giingon sa atong writer nga siya gikan sa lineage kagikanan ni Haring David. Kini mga Hudiyo dako nilang paglantaw ni Haring David. Nga siya ang Misaya nga gisaad pila na kagatus katuig moagi sa kagikanan ni Haring David. Sa mga familia ni Haring David o kiniso si familia ni Haring David. So ang Misaya, ang manluluwas dinha moagi ni Jose. Apan wala pa siya kabalo kung ana ba sa iyang anak ang Misaya nga gisaad. So versikulo 28. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, miadto ang anghel ni Maria. Mingon siya, paglipay, kasadya, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Naglibog pag-ayo. Naglibog pa si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpamalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang pulong. Murag nahadlok si Maria kay talag sarang mga tao nga makakita og anghel. Sa 400 katuig, duha lang ang nakita og anghel, ang amahan ni John the Baptist og kini si Maria karon. So nahadlok sila kay kadaghanan sa mga anghel nga moagi dinhi adunay sentensya na moani sa kalibutan. Apan so naglisod siya kung ngano man nga ang anghel nagpakita niya. Talag sa dako ining mahitabo. Versikulo 30. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok nga adunay mahitabo nimo, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Ikaw magasabak og manganak og usa ka batang lalaki og nganlan mo siya Jesus. Yosua sa ila pa ng sinultian 2000 na katuig ang buot ipasabot manluluwas si Jehovah ang manluluwas. Mao na iyang ngalan, Yosua or Jesus. Nga manluluwas mao yung Misaya nga manluluwas. So matingala gyud kayo si Maria. Wala siya ibana kay siya nagsaad na si Jose nga pakasalan siya. Pero wala pa sila nag-ipon. So natingala siya ngano nga magsabak man siya, nganong mabuntis man siya. Mahimo mo siyang inila. So kining tawhana, kining bata nga iyang gisabak, mao ni gisulti ni kining atong gasa nga kita malipay tungod sa gasa nga gihatag. Mao ni siya gi-describe, ikaw magsabak og manganak sa usa ka batang lalaki nga ginganan mo siya Jesus, manluluwas, Jehovah nga manluluwas. Versikulo 32. Mahimo mo siyang inila. So kining bata mahimong pagdako niya mahimong inila. Og tawgon siya nga anak sa Dios.
og labing halangdon. Utro na ko nga siya anak sa Dios nga labing halangdon. Unsa may buti pasabot ning labing halangdon? Silang tanan didto nahibalo og El Elyon. Labing silang tanan nahibalo unsay buti pasabot anang labing halangdon. Kining sa ilang nahibaw-an kining labing halangdon mao kini sa Genesis, mao kini gabuhat sa kalibutan. So, og ato usab nga mahibaw-an sa pagtuon nato sa libro nga Juan nga si Jesus ang gabuhat sa kalibutan. Sa wala pa siya miabot dinhi sa kalibutan, sa wala pa siya nahimong baby ni Maria, di na siya. Siya ang gabuhat sa kalibutan. So, utro na itong versikulo 32, may mo siyang inila, number 1, inila, kining bata. O siya tawgon nga anak sa Dios. Anak sa Dios nga labing gamhanan, halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari. Sama sa iyang kagikanan nga si David. Unsa maning mahimong hari? Si Jesus, kung imong imbitahon sa pagsulod sa imong kasing-kasing, siya ang maghahari sa imong kasing-kasing. O giingon pa dinhi kung kinsa ni Jesus. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob, hangtod sa kahangturan, o dili gayud matapos ang iyang gingharian. Dili matapos ang iyang gingharian. Eternal. Og napay pulong din sa kahangturan, mahimo siyang hari sa kahangturan. Og dili gayud matapos ang iyang gingharian. Ang iyang paghari ni Jesus dili lang usa ka bulan, dili lang usa ka tuig or 10 ka tuig or usa ka gatos ka tuig, kundi sa hangtod ang iyang gingharian. Ordinaryo ba ni siya ning tao? Kadaghanan ang uban miingon nga kining gasa tao lang na siya. Apan dili kita mutuo. Kaya ang anghel misulti nga kini siya ang iyang gingharian muhangtod og hangtod sa hangturan. Eternal. Walay pagkatapos. So tao siya, kumplitong tao o kumplito nga Ginoo. Si Maria miingon sa anghel, nakipag-istorya si Maria. Unsaon man pagkahimo niini nga wala man ako'y bana. Nami sabot ni Jose apan wala pa mi nag-ipon. Usa ka tuig pa. Wala ako'y bana unsa may matabo nga ngano magkaanak man ko. So, maayo kayong pangutana ni Maria. Kay manganakan tao, manganakan babae kung adunay lalaki. Mingon siya, wala man siya ibana, unsaon man. Ang anghel mitubag, versikulo 25, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Anak sa Dios. Ang Espiritu Santo mikunsad ni Maria. Og tawgon nga siya anak sa Dios. Ang Espiritu Santo, Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Giingon nga dili siya makaanak apan karon unom na ka bulan og iyang pagsabak bisag tigulang na siya. Miingon si Maria, kay alang sa Dios walay dili mahimo. So maunay maayo kayong prinsipyo sa kinabuhi nga kung naa ka sa Ginoo walay dili mahimo sa Ginoo basta naa sa plano sa atong Ginoo ang tanan mahimo niya.
Miingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti. So mapainubsanon kaayo si Maria. Miingon siya, sulugoon ako sa Dios. Kung unsay imong gusto, maunay masunod. Di ba kung natay sulugoon sa balay, kung nakay isugo, kadaghanan mo sunod yun. Mauna nagpaubos kay sa Maria nga ako sulugoon kung unsay may tabo, kung unsay imong plano sa akong kinabuhi. Kung unsay plano nimo sa tibuok kalibutan nga ako mo apil ako ana. Gamiton mo ako. Kay imo akong sulugoon. Karon maunay paglantaw sa inyong paglantaw. Unsa may bation ni Jose kung mahibaw-an niya nang iya dang pangasaw unon nga siya misaad nga ako kang pakaslan, ako kang amigo sa tibuok kong kinabuhi, buntis di ay siya. Unsa may iyang bation? Atong tanawon sa usa ka sa pagsulat ni Matthew. Ako sa pangitaon diri. Just a minute. Kaya akong tablet nawala diri sa akong tablet. Oo. Okay, na nata sa Matthew. Sorry, mataga na nadugay og jutay. Unsa may gibati ni Jose nga ang iyang girlfriend, ang iyang trato nga iyang pangasawon mahibaw ani nga buntis. Ikaw ug ako unsa may imong buhaton? Lisod kay ang desisyon niya. Basahon nato sa sinulat ni Matthew, kapitulo 1, versikulo 18. Magsugod kita sa versikulo 18. Mao kini ang kaagay sa pagkatao ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria ni adtong panahon na gitakda nga maminyo kang Jose, gitakda na. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. 19. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong. Unsa may buot ipasbot ining matarong. Matarong siya, duol siya sa Ginoo. Matarong para sa ako nga mituo og misalig nga kung unsa ang plano sa Ginoo iyang sundon. Matarong siya sa paglantaw sa Ginoo. Sumao nang gisulat ni Matthew nga ang pulong matarong importante kayo diri. Og dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Kay kini makaulaw kaayo ni. Nga wala pa mo nagkasal. Kay kadaghanan sa pagsaad
sa ilang panahon musad ang lalaki nga iya kang asawahon, nga iya kang mayong asawa, usa pa na siya katuig, usa mo ang kasal. Apan kanang imong pagsaad nga gipirmahan nimo, legal na siya. So kinahanglan nga kung para mawala na siya, i-divorce mo. So, unsa may plano ni Jose? So, kay iyang gihugog mas Maria, di niya gustong pakaulawan. Kay kung mahibaw-an sa mga tao nga buntis siya sa laing mga tao, kung may bang buntis nga wala pa sila mag-ipon, ang punishment kadaghanan batuhon gyud. Batuhon nila ang babae. Kay gisaad naman unta siya apan nganong naaman siya laing boyfriend. So mao ni gihimo. So ang iyang gihimo, so di niya pakaulawan si Maria kay sa atubangan sa mga tao. Iya lang isekreto nga iyang i-divorce. Busa nagplano siya sa pakigbulag kaniya sa hilom. Iyang bulagan lang para walay dakang mahibalo. Kay naluoy siya. Unsa may tabo. Versikulo 20. Samtang naghuna-una siya ni ini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo. Pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, kaliwat siya ni David, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria. Kay siya nagsabak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Maria nakadawat og mensahe ni Anghel Gabriel. Siya usab si David, kay si Jose usab nakadawat og mensahe, pinaagi sa damgo. Igamit sa Ginoo ang anghel para makipag-communicate, makipag-istorya, para masultian si Jose na ayaw kahadlok kay kini ang plano sa Ginoo. So parehiyapon siya, nagsabak siya tungod sa Espiritu Santo. 21, manganak siya batang lalaki o nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa iyang kasalanan. Mao ni ang pinakadako kaayo nga grasa nga atong madawat. Mao ni ang tinuod nga Pasko. Okay lang pod, okay lang, wala ko'y problema kung kita maglipay sa Pasko. Okay lang pod usab nga kita manaygon, mo kanta kita kasadya ning taknaa. Okay lang pod nga maghatag tag pinaskuhan. Apan ang pinaka reason, ang pinakadakong purpose nga adunay Christmas, pinakadakong tumo nga adunay Christmas, mao nga nadawat nato nga ang Ginoo mianhi nagpakatao og siya luwason ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ang atong relihiyon, kung membro kamo sa mga relihiyon, dili ka na makaluwas. Ang inyong mga leadership moingon nga kung mosunod mo, kung mobalhin mo, kung moapil ka mo sa among relihiyon, ikaw lang ang maluwas. Kay kami ang pinili lang sa ngalan sa among relihiyon. Apan dinhi sa Pasko, sa mensahe sa Pasko, miingon nga si Jesus lang ang makaluwas sa atong mga sala. Wala na ilain. Kay kung wala mo ni Jesus dinhi, walay kaluwasan. Mao ang uba dinhay miingon nga bisag ikaw lang ang usa nga tawo dinhi sa kalibutan, moani gyud si Jesus aron nga kita luwason, nga luwason kita. Kining kaluwasan dugay na ning naplano sa Ginoo.
bisan sa wala pa buhata ang kalibutan, wala pa buhata ang tao, nahibulo na Ginoo unsay himuon niya na kita makasasala. Aduna na siya plano nga siya mahimong tao. So mao ni pinakadakong gasa kanato. Gasa nga dili maapektuhan bisag adunay coronavirus, bisag adunay bagyo. Kining gasaha dili mawala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta dina sa kay kining pagplano sa Ginoo ang Misaya, ang manluluwas, gisulat na dina sa Old Testament sa mga propeta. Pananglitan sa Isaiah chapter 7 verse 4, mao ni gikuha ni gikutlo ni siya sa Isaiah chapter 7 verse 4. Ang usa ka putli nga batan-ong babay kini gisulat ni mga 700 years before Jesus. So wala pa si Jesus gisulat na ni mga pila na kagatus katuig. Miingon ang propeta, miingon ang manlalagna, ang usa ka putli nga batan-ong babay magsabak unya manganak og batang lalaki. Ganan siya Emmanuel. Buti pasabot sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Dios Emmanuel. Ang Dios uban kanato. Ang Dios naa na kanato sa pag-abot ni Jesus dinhi sa kalibutan. Ang Dios nagauban na kanato. Moani dinhi sa katawhan. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan, so walay pangutana si Jose. Dako kayo ang problema niya. Apan, tungod sa iyang pagsalig sa Ginoo, iyang gituman ang gisulti sa Ginoo. Kay nahibalo siya nga ang plano sa Ginoo, ang anak nga lalaki mao'y muluwas sa kalibutan, mao ang gisaad nga Misaya nga ilang gipaabot na sa pila ka gatos ka tuig. 24 miingon siya, busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. So, guwapo kayong istorya. Guwapo kayong plano sa Ginoo. Guwapo kayo ang halad, ang gasa. Apan, 25, apan wala niya hilabti si Maria, hangtod nga siya nanganak. Unya, gingalan ni Jose ang bata og Jesus. Yeshua. Buti pasabot ang Jehovah, si Jehovah, mao'y mangluluwas. Si Jehovah nga mangluluwas, mao na'y buti pasabot nga og Jesus. So mga kaigsuunan, mao ni akong gasa kaninyo kining gamay nga mensahe nga akong isulti ninyo nga bisag unsa pay mahitabo sa kinabuhi nato, unsa pay mahitabo sa kalibutan, bisag dili kita malipayon, bisag na kita sa sulod sa BJMP, kitang tanan makadawat og gasa. Kung atong kuhaon ng gasa, kung atong dawaton ng gasa nga gihatag sa Ginoo, mao na ang pinakamaayong pasko, mao na pinakamaayong gasa nga atong madawat. Hinaot po ta nga bisag unsa kalisod sa atong kinabuhi karon, kita makakanta og
kasadya ni ining taknaa. Kaya ang Ginoo nag-uban kanato. Magaampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat nga ikaw ang tinuod namong gasa. Nga tungod sa imong pag-anhi dinhi sa kalibutan, aduna kami kalipay kay kami makaadto man sa lugar nga imong gipreparar. Ginoo, hinaot po ta nga imong panalanginan ang akong mga kaigsuonan dinha sa BJMP. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.